Uhin bakit orayak lang gamin ti resulta na ti RT-PCR ko kuno positive ako mo lang no negative. May kanto sunduin dita. Abay ta nagliday ka mga kasasao ng payag na nervyos ka? Haan. Nya nga. Haan. Ang nervyos sa kayamot. Okay lang, sige nga Rod. Wen la, sige nga Rod. Bye-bye. 1 hour later. Hello? Oh, lakay, ni bakit mo rin ito eh? Bakit? Ay, abay, nagmunag pinagkangangas mo. Wala dyan. Abay, napatawag ka. Ay, nalipatag ka ngayon palagi tay agas mo. Wan. Ang kulip-lipatan. Wenda dyan lang, pinalagipan ka lang. Wan, sige. I love you, bye. Bye. I love you. A few moments later. Hello? Itong go ata Yes, sir. Di hospital da ito At ang resulta natin RT-PCR yun, sir. Kanyak, sir. Nanya na resulta na. Sir, positive kayo, sir. Sagsagana yun, dagit na gamit yun ta. Umay da kay pick upon dita ta. Ialis da kayo iti facility. 14 days quarantine kayo, sir. Hello, sir. Ada ka pa dita? Okay ka lang ba? Naman. Okay, lang. Sige nga rin, sir. Sikat masapod ko tata. Pangagkat nervyos. 14 days mo't ajayaan. Nabayag kamot nga nabasbasan, my friend. Nakalumang ka man lang ngayon. Ayaw. Basa-basa tayo mait niya. Barang magkatdagid to'y stress. Danag. Kindad dumapay nga parikot ti biyag. Dapat positive latat ti pamati tayo.